Dahil maniud to taninyo dahil akong kanon bitaw din no kay shirataki rice. So ibutan ako ni sa kuang ilo basket dahil no dahil kay uban maguday daghan kay mo tanan ako dahil unsa daw nga rice akong ang gigamit. So muna akong gigamit ayo shirataki rice din akong sudan kay ginisang talong dahil nga wa gyud siya subak dahil kana bang pinobre ra bitaw dahil kana bang sa unang panahon dahil ba nga kung magisa kag talong dahil kanang way subak-subak ba. Dahil nari kay fried chicken dahil no. O dire na to bawi unday way subak katong talong dahil pero natay pares nga fried chicken din natay gravy. So mga unta ninyo. So unahon tani dayo kay may subak ang atong talong so kanina lang ato ipagpares kay para basubakan ni. Bitaw dayo kanang daghan magumig fried chicken karon di kan ug kuan ba. Ja ko. Kan 1D18 man kulay pa sa mukha ang ko shirataki rice dai 1D18 ako dai kay lagi di ko gutomon. So karon kay alas 11 sa udto. Barato na siyang rice dahil dayon. Lamig kay sa kanang kuan di ang putol-putol. Lamig kay talong kay fresh. Bagong kuha. Maan ka ninyo. Lamig kayong talong, ganang talong. Basta ka ng talong lang nga. Nasahura din mong sa mantika, tuyo, ahos o bombay. Kanak. Namiyak ka kanak. Diba? Perfect. Actually, di ko gana kaumanok. Pero kaumanok ko na kasi sayang. Ang liit talong eh. Ano naman, ito kanin yung galang buntag, nga ako ang kaon dahil kapiling ko para man ko. Ang kaon ako uguan. Kalang sakbuk bread. Maura. Yan kalong paliod to, panihapon din akong kaon. Kalabi ko kapalambo ka mga palanguna dahil. Bakit na yun ba yung kamuslas ko kaon?